Magpaisikiw, tada maapi yo. Sak, awan pulos. Madi ka madanagang bayaw. Makapitak. Para manang ka to tibagas. Nice. Uri sak tumot kaped, ikang kan tumot la tibagas mo. Agtutulad kamot pare. Kahit mo lang bumulod tinuang kahit. Uri si kamot pare, apay isak lang. Bayaw! Bayaw! Tay bayaw, kung may kamay, kapita. Ang kapiyak ano timplan bayaw. May lang magikapi at bayaw ko, giba umumpay. Siguro bayaw ta, ura na kita pa nagtimpla ti kapay. Ang yaman bayaw. Diyan lang ko may nawawis nga nagkape. Agiba umumpay, nyan. Ati kapay man ni bayaw. Pudot. Punto tayo. Adik creamer natin kapit bayaw. Ay awan bayaw, tama di kami maggamgamit ti creamer. Punay mati bayaw ko, may lang gawad makikapi, nagsapol pa ti creamer. So nga umayakit ti bayaw. Ada ko marantak nyam. No ata kapi lang bayaw, ang problema jay. Ay madi bayaw. Buludok ko may nang mo. Ay sos, pwede pigbaling nagtrabaho ginong ko, takalalayng na pa ilang. Apay nan ano ay nung bayaw. Apay, madim na balitaan nga nagsakit ay nung kao. Madi bayaw. Apay niya napasama ginong mo. Sus! Ay pinangbulod ni kapit niya birtaw, so nga nagsakit ay nung kao. Baka nasubraan na tibanog ay nung bayaw. Sungarod, talaglawak ano tinarado ni kapit niya birto ide. Pinasaw na kagarod ni kapit mo na birto ah. Hoy, tama din ang imbaga ti pudno ide. Loko na maggarod ani kapit mo na birto bayaw. Loko nga talaga di kapit ko bayaw. Ti sapulon na ka partidor, mati nga veterinaryo. Loko na talaga. Ni, Kaped, ni, tatay kapit ta kapay. kasangsangpot ko lang kaped, nangagkay kami nga istoryaan. Makataya kapay. Pagulya garod, Ka problema matanaw kapay. guri ka garod, ta lubag tuak. Nice. Apay sinoti kadwam kaped? Bayaw ko kapay. Tugo ka pare. Pare, nya tirantam kini kapid ko. Tanggo ko mabuludan ay nung nani bayaw. Ni, malagip ng tukat eh, pinangbayad na ni kapid tibitenaryo. Apay pare, nalay ngayon ang nanya. Kalalayang na pailang kano ay nung na pare. Dapat atrasom kanyak kapay. Kapid, so nga rod mababa inak kanyam. Kapay gayam kapay na paumay kamay. Umay ko kumaibaga kanyam kapid, nga nero utak ay nuang mo. Dapat lang nga pare naruutam. Talumok magmay. Hoy, nagdakkel ti kumutungan na inuang ko. Kanayong kung aruutan na dyan nuang mong kapid, talumok magmat. Nice. Yaman nagkapay no kasjay. Agpapapigsa ka man dyan ni kapit mo na. Balak mo man siguro buludan ay nung nan. Apay nagtagarimot tangiwa mong pare. Amok na balak mong pare. Inyan, apay rad to kagayam pare. Buludok ko man dyan nung nani bayaw. Kalalayag na palang maggayam. Ay malay, lumay malay nung ko. Sigurado, maligbayag, agsakit malay. Ang damot lagayam balak mo, tibumulod tinuang ya pare. Basta mabalintog trabaho inuang ko, ni bagto kanya nga duwan. Correct ako ng bayaw. Lumukmag kumanyam pare, tada mabulod tan. Nung mabulod yung pa nga duwa. Hoy, tadantaw man mabulod yung nga duwan. Ewan gayong bayaw. Kumusta mo dyan mo? Malmalasan nga taltalon da taon bayaw. Apay mo na ibagam mo tatabayaw. Kasano bayaw ka? Nalmus man ay rap ko. Sika siguro bayaw na pinasirap maun. Nakaungar mo tin aji darje bangkag. Ngam jay lungog, jak nagraag. No nag-grab ka pare, gilungog, nalmos mo lang. Bagsi ka pare. Girap mo, nakaungar ay. Ngem, ado tikin nan ti bisukol, so nga ado mo lati sugutak pare. Magpaisikiw, tada maapi yo. Sak, awan pulos. Madi ka madanagang bayaw. Makapitak. Para manang ka to tibagas. Nice. Uri sak tumot kaped, ikang kan tumot lati bagas mo. Agtutulad kamot pare. Kahit mo lang bumulod tinuang kahit. Uri si kamot pare, apay isak lang. Inyan. Parehas kailang nga duwa.
Yung magyaman nagkanyayo bayaw kapay. Basi lang nga ba nagaji kapay? Sungarod bayaw. Saka na surti kay pingaduwa. Dapi voucher yun ti DA. Apay si ka bayaw, awan? Hey, awang garaw. Kapo na yan. Si tayong aming kapay, ada butcher na TDA. Aji lang, baka second batch kanton. Sapay lang kumakapit tar di second batch. Awan nga talaga timapit ko tata. Picture may taltalon mo bayaw. Sa kami pasa di kagawad na nakaigam di DA. Huwag gayam kapay, uray ka naka-insured mo taji taltalon mo. Tama kita pare. Uri man lang maalam, supay sukat na tigastos mo. Supay abayaw. Malay mo, sukatan TDA gastos mo. Agitaman ti kahit ko kanya nga duwa. Habang nasapa bayaw, ayusin mo ajing bagat nyam. Yung bayaw, yaman nagkanyam. Agyaman kamot kanyak akapay, apa iso na laang. Ay, wunggam ya kapay. Agyaman na mo lang kanyam kapay. Basta, Apay malugi ka laong na ijayang paray. madimot apare, tapatas lang amot. Kustukit datan. Kapay, may kanto na birthday ka. Kano paray? Apay, si kaya tayo awisag pare. Masyagtag bardi pare, madikan tumot aw awisain. Kapay, kano ti birthday kapay? Tuno, sumaron na nga Domingo kapay, nga mo may kanto Ori si kamot pare, kung kunak lang aji tatay. Uri madina ka awisin pare, mapanak na mapan. Yung kapay, apanak daw. Apanak garo dun bayaw, madipay magay mabali, nagtrabaho ginong mo. Yung bayaw, pasensya ka na. Sumabayak kanya mo pare. Tagaro dun pare. Sige bayaw, mapanggamay. Sige bayaw. Oh, mana gini bubulog tinwangan.